Maayong gabi mga higalag mga kaigsunan. Nini nga kagabion, niyan usab ang inyong igsoon, Brother Kaber, makikauban kaninyo nining ato ang matag adlaw nga pagtuon sa atong leksyon. Sa nilabay nato nga mga pagtuon atong ginagamit ang katong atong program is Sabbath School Lesson Daily. Karon atong gilisan nato kada adlaw nga leksyon. Niini nga kagabion sa atong padayonon ang atong pagtuon sa katapusan nga bahin niining ato ang a day in the ministry of Jesus. Magahimo una kita sa pagampo. Gamhanan maluluyo na mo nga mahan akas mga langit ningatak na sa kagabion naghangyo kami nga intawon atagan mo kami sa kaalam samtang kami padayon sa pagtuon nining usa sa mga importante kaayo nga bahin niining mao nga leksyon. Salamat kay Ginoo sa imong kaluoy. Salamat sa imong gugma nga ni kanamo. Pasayloa kami sa among sala ug nga kining tanan among gilauman nga madawat sa ngalan ni Hesus. Amen. Mga higala, adlaw nga igpapahulay na magyud karon o nga ako magaingon kaninyo nga happy Sabbath no sa inyo ang pakigduyog kanako niining gabi no. Ang ato ang pagtuon niining kagabion diri na sa Biyernes further thought no dugang nga mga hunahuna o kini ato ang tun-an mga higala. Ngani giawha kita nga atong basahon kining mga chapters no sa The Desire of Ages ining at Capernaum mabasa na siya sa mga pahina 252 ngadto sa 261. Dayon thou canst make me clean sa mga pahina 262 ngadto sa 266. So unsa man mga higala ang hulagway ni Hesus nga atong makita diha sa Marcos 1 no. So ang Marcos 1 kon imong tan-awon pag-ayo gisgutan dito ang usa kadtong the call to discipleship. Diha sad sa Marcos 1 kadtong pagbadlong sa demonyo. Sa Marcos 1 makita po nato dito kadtong pag-ayo sa ugangan ni Pedro. Sa Marcos 1 makita po nimo dito nga si Hesus mibisita og lain-lain nga mga dapit aron lang magahimo sa mensahe o sa wali. O nga katong katapusan nga bahin mahitungod ni atong taong sanlahon nga giayon ni Hesus gitagag instruction nga moadtos pare para pag-confirm nga siya naayo na gyud gikan sa iyang balatian. So mo na ang Mark 1. Si Hesus mga higalang mga kaigsunan adunay otoridad sa pagtawag kanato nga mamahimo kitang tinun-an. Susama sa iyang gihimo kaniadto o nga ang respond ni adtong mga tinun-an kaniadto mga higala positibo gayod kaayo. Kinsa tong unang mga tinun-an? Si Simon nga later part nahimong Pedro og iyang igsoon nga si Andrew, dayon si James og ang iyang igsoon usab nga si John mga higalag mga kaigsunan. Jesus is holy, no? Si Hesus balaan. So kuwahi sa mga mahugong espiritu nga ubos sa gahom sa yawa. Anang usa ka dakong pakig-away nga nahitabo taliwala sa maayo o sa daotan. Og nga si Hesus mas labaw ang gahom batok sa mga demonyo. Si Hesus mga higalang mga kaigsunan adunay hilabihan nga kaluoy alang ni adtong mga tao nga nagbalatian.
o nagatabang kanila, nagahikap kanila nga wala mahimo sa uban. Muna dito sa sinagoga sa Capernaum mga higala, si Ginisos nagasulti sa gingharian nga iya ang nga nianhi siya aron sa pagtukod niini, sa pagpabarog niini, og ang iyang misyon sa pagpahigawas ni adtong na dakpan sa laing pagkasulti sa yawa, ni adtong ubos sa gahom sa yawa mga higalang mga kaigsunan. Didto atong bahinan na interrupt mga kaigsunan ni adtong usa ka taong, o ako siguro mo describe mo taong nabuang nga gilibihan ng singgit mga kaigsunan, o nga kining usa ka taong buang ni diretso dito ni atong mga taong mga igsoon nga nagahilak mga kaigsunan. Unang ang teksto sa Biblia nga atong masubli sa pagbasa, atong bersikulo 26 ni yun din yun, atong basahon. Og ang mahugang espiritu sa nagapalit-ad og nagapalimbag kaniya og nagsyagit sa makusog nga tingog, migula gikan kaniya. So diri sa before sa kuan, mao nga teksto ningon din ni mga kaigsunan sa bersikulo 24, og misinggit ang mahugang espiritu nga nagingon, unsay labot kanamo? Imong labot kanamo, Hesus nga Nazaretnon, mianhi ba ikaw aron sa paglaglag kanamo? Nakaila baya ako? Kinsa ikaw ang balaan sa Dios? Bersikulo 25, apan gibadlong siya ni Hesus nga nagingon, hilom diha o gumula ka kaniya. Itong gibasa na to ganiha sa makusog nga tingog, nagsyagit siya, migula ang demonyo gikan ni adtong maong tao mga igsoon. Una nga ang kaaway, ang yawa nahibalo kung si kinsa si Ginoong Hesus. No? Muna ni adto nga panahon, ang nitabo, na-alarm ang mga tao o naglibog sila. Ang atensyon sa mga tao na divert gikan kang Ginoong Hesus ngadto na sa madman, di adtong taong nasudlan sa espiritong mahugaw mga kaigsunan. Mao ni ang purpose sa yawa, tumong sa yawa, sa pagdala siyang biktima ngadto sa sinaguga mga igsoon. Apan si Ginoong Hesus nagbadlong kaniya. Sa atong gibasa kaganiha, giingnan siya paghilom, no? O gumawas ka gikan kaniya. O nga ang yawa mga igsoon, ang demonyo mga igsoonan, migawas gikan kaniya. Si Ginoong Hesus nga mao ang nagmadaogon, batok sa yawa didto sa kamingawan sa tentasyon, natagbo niya og subli mga igsoon ang iyang kaaway face to face. Apan ang demonyo mga igsoonan, bisan gihimo na niya ang tangan niyang maranggahom sa pagkontrola sa iyang biktima. Si Ginoong Hesus gihapon ang nagmadaogon. O nga si Ginoong Hesus mga higalag mga kaigsunan, nagasulti uban ang otoridad o iyang gipahigawas ang dinakpan sa kaaway o dinakpan sa yawa, ang piniriso sa yawa nga nahimong gawasnon mga kaigsunan. Ato ka na mabasa diha sa Desire of Ages mga pahina 255-256 nga ang tugsulat nini usa sa mga paborito kayo na akong tagsulat, si Ginang Ellen G. White mga kaigsunan. Samtang si Ginoong Hesus mga kaigsunan, ilabihan kabisi sa iyang pagministeryo, lakaw
gikan sa usa ka dapit ngadto sa lain nga dapit mga kaigsunan. Apan sa matag karunungog niya nakigdugtong siya ngadto sa mga tao. Niini nga bahin giunsa ka niya no pag-maintain ang usa ka kalma o makanunayon nga approach sa iyang pagministeryo nga wala gyud siya ma-disrupt mga igsoon. Ano man, unsay rason? Ingon din ni mga igsoon, it was doubtless through his daily experience of prayer. Dili kaduha-duhaan, pinaagi sa matag-adlong eksperyensya niya sa iyang pagampo. Sige ni Jesus, usa ka tawo nga may nampon. He is a man of prayer. Mga higalang mga kaigsunan. Dili di ay gayod mo daog ang kaaway sa dihang kita magahimo sa atong pagampo. Doon ay ako nabasa nga nagkanayon mga kaigsunan. Ang yawa mga igsuon sa diha nga ang katawhan sa Ginoo naa sa iyang tuhod, maoron na'y panahon nga mahadlok siya. Dili siya mahadlok bisag unsay atong buhaton. Pero sa diha nga kita mo piko sa atong tuhod alang sa pagampo, ang yawa makisunan mahadlok ni ana makisunan. Nganuman tungod kay ang Ginoo maunay nagkontrola ni anang tawana. Ikaw nga naghimo sa ingon. Diini nga kagabion atong gikalipay ang higayon diin kita nakigkauban sa atong pagtuon niining gabi. Mga higalag mga kigsunan. Niining si manahona, a day in the ministry of Jesus, ang usa sa mga importante kaayong uluhan sa atong pagtuon. Natapos og nga sa sunod semana og mga adlaw sugod lain na sad nga topiko nga importante nga atong pagatunan. Mga higala sa pagsira niining atong pagtuon magahimo kita sa pagampo. Gamhanan maluluyo namo nga mahana ka sa mga langit. Sa makausap pa, among gipasalamatan ang imo ang dili matupngan nga kaluoy. Nga imo kaming ginaubanan hantod na human kining maong usa ka importante kaayo nga pagtulun-an nining gabi. O nagahangyo Ginoo nga matisok kini diha sa among mga kasing-kasing nga guna-una o mahimo kini namong inspirasyon samtang kami magapaabot sa imong ikaduhang pagbalik. Ginoo, pasayloa kami sa among masala. Hatag imong pinasahi nga grasya gikan sa langit. Kining tanan amo gilawmang madawat sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. Mga higalag mga kaigsunan, kining inyong igsoon, Brother William Kabir magaingon. Ang Dios maga panalangin kanato niining kagabiyon.